Manindig kita, batong awiton ang kasinungalingan. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesucristo, ikaw man ang kahayag nga mianhi sa kalibutan. Buot kaming mamati sa imong pulong. Apa nahimo kaming bungol, o nawat-an o pagsalig sa imong mga mensahe tungod sa mga dagko namong mga sala. Ginoong Hesus, nahimo kang tao, gikan sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy kami. Kristong Hesus, sa imong pagkatao, nagmasyagtanon ka hangtod sa imong kamatayon dihan sa krus. Kristo, kaluoy kami, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami, kaluoy kami. Ginoong Hesus, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, o dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kay imo naman kaming gihupay sa kabalangka, among gisalig kanimo nga among ipaambit ngadto sa uban ang gugma o kalinaw ni Kristo. Ato ipakita karon ang timaan sa atong panag-iligsuonay. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, ang matang Kristohanong banay, panalipdi batok sa tanang katalagman. Hatagi kami sa kagawasan diya sa Espiritu, o kaayo aron ang tanan namong kabalangka mahanaw, ug sa ingon, matuman kami sa imong kabubuton dinhi sa yuta, uban sa mga pangiliya sa imong anak si Senyor Santo ninyo, ang Ginoo hangtod sa kahanturan. Amen. Palihog mong lingkod ug atong paminawon ang mga pulong sa Ginoo.
Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Apan ikaw, Israel, akong alagad, katawhan ka nga akong gipili, kaliwat ni Abraham na akong higala. Ikuha ko ikaw sa layong dapit sa kalibutan, ug giingnan, ikaw akong alagad. Gipili ko ikaw, ug dili gayon isaliko. Ayaw kahadlok, kay mag-uban ako kanimo. Ayaw ka malaka, kay ako man ang imong Diyos. Lipunon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwas. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo, daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Dayon ko ang iyong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Bayawon ko ikaw, akong Dios ug akong hari. Daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dayon ko ang iyong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon, dugay nga masuko ug dakog kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon alang sa tanan niyang mga binuhat. Dayon ko ang iyong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanang mga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Dayon ko ang iyong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpatindog sa tanang mga nangapukan ug nagapabangon kanila nga nangalipay. Dayon ko ang iyong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Palihog manindog katong pasidunggan si Kristo nga mamulong kanatong pinaagi sa Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdayuan ng Diyos, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdayuan ng Diyos, alleluia. Pagdayuan ng Diyos, alleluia. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa matag tuig, ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasulugan sa pagsayo. Sa dihang napulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa ulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem. Wala nahibalo niini
ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa kanon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila ikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulog ka adlaw, nakit-an nila siya dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tuwag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya o miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo, ako o ang imong amahan na balaga kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala pa kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauling si Jesus sa Nazaret uban kanila o nagmasentanon siya kanila. Kining tanan ginibigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing o mitubo si Jesus sa lawas o sa kinaadman o gikahimut-an siya sa Dios o sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa